Mga sakop sa Anti-Dengue Task Force sa Talisay City Health Office, miduaw sa mga sityo ug kabaranggayan alang sa information dissemination sa tuyo nga malikayan nga mudaghan ang kaso sa dengue sa syudad dining tuiga. Ang report ni Femari Dumabok. Yan, mamuliktan niyo, nguyo-nguyo, or lamok, amo nang dadon sa City Health Office, amo nang ipatanaw sa among mga medtech, kung di positibo ba sila sa sakit ng gitawag o dengue. Kung sa mga nangaging katuigan, direktang mopigayo ng mga pagmisting kini mga sakop sa Anti-Dengue Task Force. Ning tuiga, musuroy na usab sila sa mga kabaranggayan aron mapahigayo og information dissemination, aron mapasabot ang mga hinungdan nganong adunay mga masakit sa dengue. Lakip sa ilang pahinumdum nga mopahibaw dayon sa barangay kung adunay mga gipamati nga dengue-like symptoms. Kini human nga sa miaging tuig, naguna talisay sa mga lugar sa probinsya sa Subo nga adunay labing daghang kaso sa dengue. Subay sa talaan sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit o RESO 7, mukapin sa 300 ka mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Talisay sa miaging tuig. 200 lang niini natala sa Enero hangtod sa buwan sa Hulyo. Apan gitataw sa Talisay City Health, kapin sa 30 lang ilang natala kay sagad sa mga kaso may direkta man sa mga ospital sa dakbayan sa Subo. Magsurvey may sud og gawa sa household. Kasagaran jud mo positive sa dengue, nanguyo-nguyo na jud sud sa tupanimalay. O mo na nga amo yung gi-aware ang tawa na unsay angay lang mga bantayan. Labi na niya itong mga butangan, nagplato, baso. Kaya mao gyud kasagaran na inguyo-nguyo basta magsurvey mi. Hinuning tuiga so kadinero hangtod sa Marso usa lang kakaso ang natala. Hinungdan nga gihingusgan pa nila ang pagduaw sa mga barangay. Ang nahitabo ko to January to July, ma'am, kay kung ang amo lang kaso gibasihan, naarami sa mga 15 ka kaso. Pero ang DOH magud lang riso ba? Kay mao man ito yung taas man pagkaso mo ito nga maglisod man migtris kay di man sa sila mawatag info tungod na itong kuan daw kanang privacy law. Ang Dengue Information Drive usa lang sa mga kalihukan sa Sangguniang Panlungsod Month. Diin gidala sa City Council ang ilang mga programa nga gisuportaran pinaagi sa resolusyon o ordinansa sa komunidad. Sama na lang dinhi sa Gawad Kalinga Village sa Lawaan Dos. Anao sa mga kawanay sa Talisay City Fire Station alang sa pagpahigayon sa fire safety training. Anao sa mga mobile internet cafe ni Konsehal Digol, din libreng pag-research og painting ang tanyag ngadto sa mga tinunan. Andao sa bang libreng lugaw og free haircut alang sa tanan. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.